ngagipakamatyan ka ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Tungod sa mga kasalanan nga imong nangkong hinumdumi ang pag-antos niya. Kaluya sa pagtuo mo kay si Kristo ang nagsapnay kanimo. Paninguhaan lang kayo ang pagsunod sa Tinuo, tuyo sa pagsulay lunlun nga tininun, tuyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Tuyo sa pagsulay, lunlun nga kalipay. Tuyo sa pagsulay. Niya nasabta sa itong atong ang adlaw sa simana, aron atong pagatukyon ng atong lesson ni ining simanahuna mga kapaglaom. Most particularly sa atong Martes o Miyerkules nga lesson mga igsoon. Daghan ba gyud kayong nag-request nga untay kada adlaw lang yun? Pero di pod lalim mga kaigsoonan sa amuang bahin nga mao na lang gyud po nay, although pwede ra ba yun, pero it's a very big sacrifice on our part. We also need time to rest mga kaigsoonan. Di biya pod lalim nga magsige na lang tagpagwapo o sulot o Amerikana kada alasayas na lang yun sa gabi mo sa kami din. But anyway, salamat kayo sa inyo mga pangindahay and we really appreciate that. O karong gabi mga kaigsuunan, atong tukyo na usab ang pahulay in the biblical perspective, most particularly from the Old and the New Testament. Unsay mga kahulugan ni ini mga kaigsuunan, suno sa ato ang lesson nga introductory for this week sa bag-o nato nga kurikulum mga kaigsoonan for the whole quarter. Kuyog sa atong pagtuki sa atong lesson karong gabi una, sa gihapon nga to ang quarantine bodies diri sa South Philippine Union Conference, na diri si Ducray o si Pastor Dan Palomares sa akong isikakilid mga igsoon. Sa libat na matusunahan, ang iyo na to si Pastor Dan sa pagdumala sa atong binuksan ng pagampo. Akong inbitaro ng tanan alang sa pagampo, amahan among Diyos, ini gabi una kami miduol nimo. Aron among ipaabot ang among pagpasalamat. Among isulti nga kami malipayon karong adlaw tungod kay ikaw naging uban namo, imong gipadala ang imong manulunda sa bantay, ang balaang espiritu aron kami mahatagan sa paggiya o maingon man ang grasya sa imong anak nagapaking uban ka namo. Sa among pagtuon sa among leksyon, duha ka adlaw nga among iskutan ang mga kahulugan sa pulong pahulay, hinaot pang ikaw making uban, among giinbitar ang giya nga langit nun aron mo abot kami sa punto nga among masabdan kini ko niya among kinabuhian og ipahat nga to sa uban. Salamat nga ikaw makig-uban sa tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. By the way, sa amon nang giingon niya to ni aging simana mga kaigsoonan, niabot na nga to ang bag-ong lesson kaning atong English version sa Teacher's Edition. Ito gihapong duha ka quarter mga igsoon. So most likely naanan na sa inyong mga district pastors, kamong wala pa yung mga kopya mga igsoon, kontaka lang ang inyong mga pastor sa inyong distrito. Daghan na sila og stock aron magamit yun nato ni mga kaigsoonan. Og sa inyo nga walay access sa mga printed forms na daghan diha sa App Store mga kaigsoonan, you can download it free of charge. So atong tanaw ng atong lesson karon, pero sa di pa tamo tusunahan, manumbalay sa takadali Doc Ray, palihog og panangpit diha sa atong mga viewers, especially sa atong mga nagtanaw gikan sa YouTube. Yes, salamat Father S. Unahon yun ako, aron din ako malimtan. Ako yung i-greet ang ato ang mga kaigsuunan diha sa Tokyo, Japan. Mm-hmm. Ang amen. Grupo ni Brother Winnie Virago, gitawag ang ilaha nga small group nga
nature lovers. Oh. Unya na sila'y mga programa nga ginahimo alang pagtabang sa mga estudyante nga nagkinahanglan og tabang pinansyal. So, maayong gabi kaninyo, happy midweek sa tanan nga mga miyembro sa Nature Lovers nga care group. Kasama na po yung ating mga kapatid na mga Tagalog kasi may kasama silang mga Tagalog sa grupo nila. At nawa ang pagpapala ng ating Panginoon ang inyo pong matamasa. So dinhi sa to ang YouTube channel mga kaigsoonan. Gusto na ko nga i-greet aniya dinhi si Mylin Numos, na si Bernie Lopez, si Rocky Boy Jones, happy midweek. And also si Nonoy Florence Hill, si Michelle Rada, Kain Maribel, Alice Ricafort, and also ang ato ang sa Tagalog pa masugid na taga subaybay, ang 92.7 Yoke FM diha sa Hilongos, Leyte. Mayong gabi kaninyong tanan nga nagapaminaw sa maong sibiyahanan. Niya po din si Beauty Entes from Cebu, si Paul Tagnipes, si Lubisminda Samson. Happy midweek ingon pa niya si Shellan May Gabuat o ang mga Diamante family diha sa Coronadal City. Si Kristan, si Music Worship Praise, si Esther Wright. And also si Angelina Ferrer nga nagapasalamat nga gitubag sa Ginoo ang ato nga pag-ampo alang sa iyaha nga pagpamangkon. Naapo din si Lucia Muring, si Miriam Kimada, si Jovelyn Laroda nagapasalamat pod mga kapaglaom kay nag-negative gyud ang swab test sa iyahang pagpamangkon nga si Eunice Joy Carnablo or Carnabol. Okay, si Snooki Colambot, Gemma Joseph, si Merlin Yamson, si Josephine Gomez Raut, si Agnes Aurelia, si Amy Cabinges, si si Lynn Arcoba, and also ni adinhi si Arman Copra, happy midweek, si Thomas Gomez, and also si Esther Abrue. Maayong gabi kaninyong tanan mga kapaglaom, mga kaigsoonan. Salamat sa inyong kanunay pakig-uban sa ato nga programa. Amen. Pastor Dan, palihog follow up sa ato mga viewers din ha. Atong i-greet ang atong mga kaigsoonan o ang atong mga workers din ha sa Adventist Medical Center Iligan, Dr. Nadal ang atong presidente, si Dr. Nest Mulyeda ang ato ang usa sa mga tinugyanan din ha sa mga trabahante. Ug ang tanan nato din ang mga workers, pertin daghan na gid ninyo among ipaabot kaninyo ang ato ang pagtimbaya ninito atong nga adlaw sa semana. Ug atong ipalahos ang atong greetings ngadto sa kinatibuk-an nga bahin sa Western Mindanao Conference dinha sa Dipulog City. Atong i-greet din ha ang atong mga kaigsoonan. Ug mudagan kita ngadto sa opposite nga bahin niini ato sa Northern Davao Mission. Atong i-greet din si Pastor William Nakurda ug ang mga kaigsoonan nga naa in town sa ilang mga panimalay tungod kay nailalong po sila sa gitawag nga MECQ, no, beginning tomorrow. Tingali na atay mga challenges mga kaigsoonan, pero malipayon mi mo balita kanini yung kesira-sira, no, bisag asa ta o unsay mahitabo tungod kay ni ana magita sa tong pagsalig sa tong Ginoo. You can still find rest in God. Mga kapaglaom, kung asa man kamo karon maayong gabi alang kanini yung tanan. All right. Padayon ta sa atong mga greetings mga kaigsoonan, daghang nag-birthday karong adlaw. Unas tanan akong ugangan na ginakusgan diha sa Subanipa, sa Lutanga Island. Happy birthday ka ni mo pang kung natanaw ka karon. May God's blessings be your experience always. Kuyo ka mo din ha ni Ati Bibi o sa Tibuok Banay. May our prayers are with you continually. At to sub-degreet diha sa Pagadian City mga kaigsoonan. Happy birthday sa Ma'am Vicky Ornido. God's blessings Ma'am Vicky. Happy birthday ka ni mo. Nasab din ha si si Ad-Ad Sumbilon, ang pinakakusog nga buutan nga anak ni Pastor Sumbilon. Ad, happy birthday ka ni mo. God bless you always. Nya si Mirari Givera. Ug maingon man sab si Pastor Levi Batyan sila ang atong pinalangga nga maabtikon nga principal diha sa Sambuanga Adventist Center nga Academy, Caldwell Adventist Academy.
And of course, ako sab i-greet mga kaigsuunan ang tanan nato nga mga viewers nga nagtan-aw karon sa Hope Channel South Philippines official Facebook page. Na diyas Ma'am Linda Bana, si Ma'am Victoria Quizo Navarro, si Brother June Langurayan, si Ma'am May CMC, and there are certain others. Nga bago lang ni sulod mga kaigsuunan. Na dinhi si Ma'am Ninya Lita Kwambot Sabiliano. Naasab dinhi si MC Tibor. And those of you who are joining from the comforts of your home, mga kapaglaom, salamat igayo. And by the way, ako na sabi pahibalo ka ninyo, nga gapadayon ng ato ang series nining Simanahuna, which is brought to you by Pastor Junel Peren, usa sa ato ang mga field workers diya sa Northeastern Mindanao Mission, mga kaigsoonan, particularly siyang district dihagyod sa Salog District, sakop unahan gamay sa Esperanza, mga kaigsoonan. And we also would like to give advance announcements, no? Birnes sa gabi, mga kaigsoonan. Human gyud sa atong prime time. Atong prime time is 7 to 8. Natay taknas pagtuon 6 to 7, 7 to 8 ang atong series prime time. Nya 8 to 9, mga kaigsoonan, ayaw ninyo nakalimti, Friday evening in preparation sa atong promotion Sabat the following day. Nga mauna ang ato ang fundraising campaign para sa ato ang most awaited nga South Philippine Adventist College Church, mga igsoon. So naa sila ipahigayon nga fundraising concert Biyernes sa gabi, alas 8 taman sa alas 9, mga kaigsoonan, or even beyond. So atangin ninyo kana, sibutang sa inyong mga kalendaryo, reminder sa inyong mga cellphones, mga gadgets, mananaw ta niining fundraising concert, mga kaigsoonan, brought to you by South Philippine Adventist College Choral and other singing groups. And it will be aired here in our Facebook and YouTube channels. There is a Hope Channel South Philippines, mga kaigsoonan. So, ready ta mo adto sa itong lesson ni ining si Manahuna, particularly gikan sa Martes o karong gabi una. Mahitungod sa kahulugan via biblical perspective about the word rest, mga kaigsoonan. Daghang kayong mga pulong din ha, nga makaingyog ka, nga makapanghupaw ka, makadiskanso ka, makapauraray ka, og labaw sa tanan, makapahuway gyud ang imong nabudlayan nga kalag. Atong nihatag ni Pastor Dan ang pasiyo ng mga pamulong nining atong lesson, mga kaigsoonan. Pastor Dan. Maraming salamat, Pastor Hess. Pagsugod gyud imong pakli sa balaang kasulatan, mga kapaglaom, imong mahibawan din ha ang kapitulo 1 sa Genesis, versikulo 26, nga ang Dios mismo mo'y nagbuhat sa tao. Kung imo na siyang ganiron sa pagbasa nga to sa unahan nga mga bersikulo, sabi na ang bersikulo 27 ug 28, gisgutan din ha nga ang tao human gi lalang sa Dios, iya na dayong gidisinyo o gidestino sa usa ka buluhaton. Ingon siya dito nga kinahanglan nga kamo mo lakaw kamo ug unya mo katag kamo ug unya inong puno ng kalibutan, apan may very special assignment nga gihatag sa Dios dinha, mga kapaglaom, nga mao ang pagtikad sa yuta ug ang pag-atiman ni ini dito sa tanaman sa Eden. Sa to pa nga ang tao bisan sa wala pa ta makasala, mga kapaglaom, gidestino na ta alang sa pagbuhat, no? Pero periodically kana nga pagbuhat o kana nga pagtrabaho is always punctuated with rest. Dili buti pasabot nga tungod kay gibuhat ka aron nga mo trabaho, gilalang ka aron sa pagbuhat sa mga buluhaton, magsige na lang pugag iyang pungad o atubang si mga buluhaton nga wala na lang yung interval. Gina-interval na, mga kapaglaom, tungod kay in the following chapter, chapter 2 of the first book of the Bible, dinha naghisgot nga naay usa ka periodic rest nga gidisinyo sa Ginoo o gitawag na siya sa Hebrew word nga Sabbath. Now, makalingaw kayo, mga kaisunan, tungod kay ang daan nga testamento, although dili na kayo importante, nga ito yung i-dig deeper kung unsa yun ang iyang root Hebrew word. Pero ang pahulay din ha nga gihisgutan, kini nagtangag og daghan kaayong mga kahulugan nga gikan niini atong masabtan, makaisunan, nga bisag naa kay gibuhat in one particular point of time, if that day or time is designated as your rest, matawag hapon nimo nga na-obtain nimo o imong na-experience ang usa ka klase sa pahulay. Now, speaking of Shabbat in chapter 2 of Genesis, mga kaigsoonan, ang usa sa mga kahulugan ni mao nga to cease from labor. Sa to pa nga
bisag wala kay physical siguro nga ingnon ta kakapoy nga imong gibati tungod kay gi disenyo ka ng adlaw kana siya nga panahon nga ikaw mo pahulay, you simply stop from what you are doing. Now kana siya mga kaigsoonan, labi kayong punto tungod kay kung maghisgot man lang ta og rest, no, sa iyang gitawag nga natural nga phenomenon, makaingon ka nga, ay, hagyog ka mo pahulay, pastor, o gikapoy ka, no? Kay, laing mo sa paminawon nga, wa man ka gikapoy na himpahulay. Pero one of the definitions of rest, makaisunan, is you simply cease from your work. Whether or not, gikapoy ka, no? Kay ang, kuan mang din ha, ang iyaha magong punot dulo din ha is, you cease or you stop from your work, but you have to perform several and many activities perhaps nga kana siya mahimong part sa imuhang pagsaulog niya ng adlawa. Kay nga naman, the next definition sa work as a rest din ha is to take a holiday. No? If you take a holiday, it doesn't mean nga wa kay gihimo. Nag-holiday ko karon pero magsige lang kag higda, magsige lang kag katulog. Dili po na pwede. No? May panahon nga nag-holiday ka, pero gasturi-suri kayo dito sa mga resort, naglakaw-lakaw ka sa mga nindot ng mga talanaon because one definition is to take a holiday. And when we apply that on Sabbath, makaisunan, matingala ka nga kita, gitawag ta nga mga nagpahulay, pero unsa man, naatay mga fruitful o mga kanang gitawag beneficial activities nga itong ginahimo. Like, namisita ka sa hospital. Manguta na ka, nagpahulay ba ka ng adlawa? Yes, but I do something for my master, and that is to visit the sick, mga kaigsoonan. So naay mga panahon nga naa kay gibuhat, and yet you are in a period of rest. Ug usa niya na mga kaigsoonan, kanang panahon sa adlaw nga ipapahulay. Mihunong ka, simple sa imong trabaho, but you take a holiday, and in so doing, nagpahulay gihapon ka. Amen. Salamat kayo sa mga punto, Pastor Dan. Additional mga punto, Dr. Ray Balihog. Yes, salamat Pastor Hess. Naisgutan mga kaigsoonan ni Pastor Dan ang nagbuhat kanato ang Dios. Kung naghatag kanato og pahulay mao ang Dios. Gusto na akong atong tanawon mga kapaglaom. Dunay slide nga akong gihatag diha sa technical department sa ato ang studio. Palihog i-flash daw ang mao nga slide. Nga nagaingon, rest is a weapon given to us by God. The enemy hates it because he wants you and me to be stressed and occupied. So makita nato mga kapaglaom nga kining pahulay dili kita mo'y nagbuhat ani. Dili kita mo'y nagdeklarar ni ini. Ang Dios nga naghimo ka nato, naglalang ka nato, mo'y nihatag ini nga pahulay. O kung atong tanawon mga kapaglaom, no, if we're going to look at tanawon nato mga kapaglaom ang commandment number 4 diha sa 10 commandment. Alang sa uban gitawag ning sugo alang sa pagpahulay. Pero alang kanako mga kaigsoonan, that is a commandment to work. Kay ngano man nagingon man siya dito, 6 days you shall labor. So mga kapaglaom makita nato nga ang atong pahulay dili sa sinugdan. Dili mo pahulay ay ha mo trabaho. Kung dili mo trabaho ay ha pahulay. Not necessarily nga gikapoy kita, not necessarily nga kanabitaw hago kayo atong trabaho. Kay dunay mga tao ang ilahang mga trabaho mura og digyog kapoy physically, pero gikinahanglan nga pag-abot anang ikapito nga adlaw muhunong yod. Katong ingon ni Pastor Dan gaganiha nga cease from our work. Pero dili pud buti pasabot nga maglingkura lang ta sa ato ang balay. Ito na ba mga tao nga akong nadunggan Pastor Jesus, Pastor Dan nga adlaw man igpapahulay ron, matulog ra ko. Diri ra ko sa balay. That is not what rest mean nga gihatag sa Dios nganhi kanato. Ngani kung atong tanawon mga kapaglaom ang balaan nga kasulatan, it is a day of worship. A day to honor God. A day to remember God as our
Creator and our Redeemer. O gawas niya na mga kapaglaom, kung atong tanawon ang Daang Testamento o Old Testament, gawas sa anang regular, katong giingon nga periodic or weekly rest nato, mo ni gitawag nato nga circaseptan rhythm sa atong nga kinabuhi. Kung atong tanawon, napay usa ka rest nga gisgutan din ha mga kaigsuonan, labi na sa ikaduha nga Samuel kapitulo 7 versikulo 12, ang buton sa pronunciation ani ni sa Hebrew, kinigitawag nga Shakab. No? Shakab. Nga kini naghisgot mga kaigsuonan, ang kapahulayan nga sa diha nga mapahulay ta ngadto sa lubnganan. So makita nato din hinga, ang balaan nga kasulatan, gitanaw, apil ang kamatayon nga kinipahulay rani. Katulugon rani, it's just asleep, sumala pa sa bagong tugon. So makita nato mga kapaglaom nga this is not the end. Kanang mingon gani sa balaan nga kasulatan, when your days are fulfilled, you rest with your fathers. Kanang rest din ha mga kaigsoonan, muna'y kamatayon. Pero gitanaw sa balaan nga kasulatan, katulugon rana. Nga buti pasabot, there is hope beyond that rest. And that hope is the morning when Jesus will wake you up from the grave. Muna nga kita nga nisulod, atong natunan sa miaging quarter, nisulod din yung bagong covenant na agyod tayo paglaom bisan pa sa kamatayon. Muna nga makaingon ta nga we can experience eternal life now mga kapaglaom tungod kay ang kapahulayan nga gisgutan sa Daang Testamento in-include kaning kapahulayan sa kamatayon nga usa lamang kini nga katulugon. Yeah. Imana nato mga kaigsoonan nga ang punto gyud sa pahulay nga gisugyot sa Biblia nga lingguwahe gyud sa Dios alang sa mga binuhat is the word interval. Duwa man ta gi-wire mga kaigsoonan nga mga budlay na lang gyud nga mga budlay taman-taman although mao gini part sa tunglo nga gihatag sa Dios sa tao gumikan sa sala. Pero abi ninyo kini nga tunglo mga kaigsoonan was very healthy in a sense nga ang tao mulihok siya just as to maintain his body to keep it in good condition mga kaigsoonan, but at the same time we have to take responsibility to avail of that much needed break and interval mga igsoon. Tanawa gud ang mga makina, moingon man gita nga depende man gud na sa brand pastor kung European na, American ba na or Asian nga made or Japanese made, lahi gyud ang hapon nga gihimo pastor. Tanawar ko na sa mga taxi, way patay-patay ning mga Japanese nga mga cars, pero nga bisag didto sa Middle East moingon sila nga kanig yung klase sa brand nga gikan sa Japan di ni mo na palungon, pero way pahulay-pahulay adlaw gabi nya disirto lungtan man gyud. Pero abi yung mga kaigsoonan, kun imo po nang tagaan og interval nga makapahuway po nagikan sa iyang kainit, mas mulungtad pa nagdugay. How much more, kita nga tao, mga kaigsoonan, nga gidisinyo kita sa Dios nga mutultul gyud ta. Like for example, on any given day, we have 24 hours, pero gidisinyo sa Dios nga at least na idusi ka oras niya na ang ngit-ngit nga part, buti pa sabot nga wagitay laing activity na mga kaigsoonan. And at least 8 hours of that, according to science and nature, ng imunang pahimuslan nga pahuway mga kaigsoonan, mo binipisyo kagayon. Now, tanawan ni mo, in our work, it is a mandatory holiday, Pastor Dan. I don't know, ugpilag yun ang gimandate ana nga vacation sa kada worker, aside na sa weekends, ha? Wapay labot ang weekends nga Sabado o Domingo. Pahuway man kita, ana, kay expected man gina nga dili sa working days. Pero napag yun, gilegislate nga dapat tagaan o bakasyon ang usa ka laborer mga kaigsoonan sa mga trabaho. Dinhi sa panggobyerno, ang uban mo opt sila nga dili nila i-take ang ilang bakasyon, matawag din nato nag-earned leave, ma-monetize nila na in the end. Pero sa atong pribado, lamig yun sa ato ang denominational system mga kaigsoonan, gi-mandate na nga dili nimo na ma-monetize, dili po nimo na ma-accumulate kung imo nang dili nimo na gamiton for that certain period, ma-forfeit nimo na.
Unya, gi-advise up sa atong working policy sa mga wapa na kahibalo. Ang atong denominational work, mga kaigsunan, na agitay palisiya niya na nga nag-advise nga kung ang usa ka worker mo bakasyon, dili ng bakasyon nga manglaba og daghan kayo kay nag-akal na ang mga labhunon. Unya, mamungkal na dito sa iyahang uma kay ni-take siyang bakasyon. That's not the idea of vacation, kundili sa giingon pa ni Pastor Dan, to cease from all the round of activities nga nagbalda kanimo on and on, aron mo restart ang atong kinabuhi, mo reboot ang mga kaigsunan, ma-refresh ta, because that is God's idea. Dili gyud ta mga turo, mga kaigsunan, nga pangpatay gyud ang atong trabaho. We need to, at least kung sa binisaya pa, mutoy hakaw gitag panagsa og hanggab og labas nga hangin, mga kaigsunan, aron mo padayon kining ato ang mga buluhaton, labi na gyud sa mga pangatungdanan gihatag sa Dios kanato. Now, I remember one special instance from the Old Testament. Sa diha nga si Moises gipadala sa Dios nga luwason niya ang iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa Ehipto. 40 years wa sila magkita ni Paraon, mga kaigsunan. Nag-inkwentro na gyud sila niyatong panahon na. Abi nimo unsay initial response ni Paraon? Ingon siya, hello, imong gibalikan ng imong mga tao aron sila makapamahuway. And that is when for more than 300 years, mga kaigsunan, gisugda na sa bagong hari sa Ehipto ang taskmasters sa pagpangkastigo sa mga Israelhanon sa forced labor, mga kaigsunan. Forced slavery. And by the way, the word rest, pahuway, diskanso, according to the words of Pharaoh, mga kaigsunan, is translated from the word Shabbat, which is the same with the sabbatical rest, kaning weekly rest, mga kaigsunan. And it is something deeper. Dili lang ingon nga diskanso sa imong kabudlay, kundili there is a spiritual aspect, spiritual dimension on that rest, mga kaigsunan. While in the Old Testament, sa ato na natanaw karon, dili lang in particular Sabbath rest, mga kaigsunan, kundili katong giingon ni Pastor Dan nga mga tulog, mo bakasyon, mo holiday, mo interval sa imong pangabudlay. These are all found littered throughout the scriptures, mga kaigsunan, and most particularly in the New Testament. And the point is for people to have a refreshing moment in their time. Kay kung puros na lang kita trabaho, mga kaigsunan, we will lose our focus. Di na kita kahibalo og unsa paning atong himo na sige na lang kita anig pangabudlay, sige na lang kita paningkamot, nga wa ra ba gyud tay maabtan usahay kung dili ta mupahuway kadali og mamalandong og unsa na poy planado nga next move, mga kaigsunan. Now, ihatag nato balik ni Pastor Dan ang additional mga punto sa atong lesson ining semanahon na, Pastor Dan. Aragang salamat, Pastor Hess. No, kadumdum ko mga early 1990s, doon ay usak ka gipahigayong na seminar sa itong mga pangulo sa iglesia. Diin, nakatawa ko ato Pastor Hess o Pastor Ray nga seminar kay itudluan mi kung saan pagkatulog. Seminar ba, no? Like, it was like a 3 days seminar nga na ay ang mga lecture gino, saan pagpahulay, saan pagkatulog. Kaya sa tinood mga kaisunan, nagpasabot lang nga ang pagkatulog is really vital. Now, in the New Testament, igsuol ko, imong tanawon din ha, na there are two passages, no, very prominent about rest, no. Ang Matthew Kapitulo 11, versikulo 28, paingon sa 29, o ang Marcos Kapitulo 6, versikulo 31. Now, kining duha makaisunan ka mga mga passages din ha, naghisgot mahitungod og rest. In Matthew, nagingon din ha ang translation nga rest is optional in the sense nga invitation magud siya, no? Nagingon si Kristo din ha nga kamo nga gibudlayan, kamo nga gikapuyan tungod sa sala, anhimo nako. So it is in an invitational form. Pero nakahibalo ba mo mga kapaglaom nga ang Marcos Kapitulo 6, versikulo 31, pag-ingon ni Kristo din ha nga stop and rest a while, ang word din ha nga rest has a very special meaning which in a way it is mandatory. Nganong mandatory yung makaisunan? Gani na na-mention ni Pastor Hess nga kung ang imong trabaho, mauna lang gyud ang nag-occupy sa imuhang pagkaikaw, you will surely lose your focus. Sabi din mo makaisunan, kinibitaw,
bisa getrabaho ka sa buhat sa Ginoo. Kung wa bitaw kay rest, usay ang imo mga desisyon. Kuang kayo. Huyang kayo. And at the same time, moabot gyud sa punto nga kung naay mental fatigue makaisunan, ikaw pud mismo maka-experience og fatigue nga usahay detrimental kayo not only on your physical health but much more with your spiritual health. Murang aning gyud sa Ginoo. Ningon gyud siya nga daghang kayo ang naglakaw ngadtungan hi sa to pa nga in their ministry makaisunan sa aktwal nga experience makaingon ta nga because of the short time nga nagstay sila aning kalibutan nagstay si Kristo for only 3.5 years murag gusto kun imong tanawon din ha ang context pwede gani nga mo imong inon si Kristo nga kumbati gyudoy no musmus gyud pirmi kay ngano man dali rabiya ka pero wala naghimo ni Kristo makaisunan iya yung giedukar ang iyahang inner circles nga unsa man mupahulay gyud ta kay ang mga naglakaw nganhi og ngadto paspas kayo ang buti pasabot ni Kristo makaisunan you can never finish the work kanto si the late Pastor Aguinaldo umutay ako ang una gyud nga mentor sa panarbaho ingon siya dan you cannot finish the work the reality is it is the work that will finish you mo na nga wala na nagpasabot nga magtinapulan ta makaisunan but we fully emphasize ni ini nga setas sa tong leksyon ni ini nga segment nga ang rest makaisunan is essential dili na siya kay optional it is essential and it is mandatory in a sense nga nagingon si Kristo hunong gyud mo kay di mo makahuman sa trabaho ang trabaho may mahuman ka nato. Amen. Doc Ray. Yes, salamat Pastor Hess. Gusto na ko nang tanawon nato ano katugingon nga it is a mandatory. E nga naman, ang atong lawas gibuhat sa Dios dili lang sama sa makina nga nagkinahanglan og paluhulay. Labaw pa ni sa makina mga kaigsunan nga gikinahanglan og renewal ang atong energy. Gani sa pagbuhat sa Dios sa matagadlaw makita nato nga dunay kahayag ug kangitngit nga sa diha nga sa kahayag mga budlay kita apan pagabot sa kangitngit i-renew ang nawala nga enerhiya i-renew ang nawala nga kusog diha sa atong pagpahulay matagadlaw much more kana gitawag nato nga weekly cycle kay kung atong tanawon gi-mention ka ganiha apektado kung wala tay pahulay apektado ang atong physical ang atong mental, social, and atong spiritual. Kay kung atong tanawon mga kaigsunan, busyness will lead us to tiredness. And tiredness will lead us to burnout. And ma-burnout na ganita, mga kapaglaom, then we will start to be discouraged. Madiskuryo na ta. Wala tay gana. And I would like to tell you, nakaagi ko aning mga stages nga niabot yung ko ng punto nga nadiskuryo mga kaigsuunan sa akong buluhaton. O kung atong tanawon, business will produce tiredness. O gusto na ko nga atong makitaan mga kaigsuunan nga punto, kay kung makapoy na ta, we will tend to neglect prayer and Bible study. Mauna na yung mahitabo. Kay pagabot ni mo sa balay, kapoy. Di na ka makabasa sa Biblia, di nakakaampo, uniya, kininga tiredness will produce inefficiency, lack of discipline, inability to control one's feeling. Muna'y hinungdan nga, atong batasan, di naging masabtan. Muna'y hinungdan nga ang Diyos nagingon, you need to have a rest. Gawas anang rest within 24 hours, nagkinahanglan punta ug rest nga within the 7-day cycle. O gusto na ko nga i-quote si Ellen White nga nagingon, all who are under the training of God need quiet hour for communion with their own hearts, with nature, and with God. So ang pahulay mga kaigsuunan nga atong gikinahanglan, pahulay nga gisugyot gihatag sa Dios nganhi ka nato is to rest and listen to our own self, listen to nature, and above all listen to God through worship
and prayer. Hinaot nga atoning pahimuslan mga kapaglaw. Atoning i-enjoy ang kapahulayan. Apan kung atong tanawon, usahay na himuning burden, mga kaigsunan, ang adlaw nga ipapahulay. Kaya nga naman, kadaghan man ang atong ikabit-kabit din ha, mga kaigsunan, in this nga, ato nang ma-enjoy, pakigsandurot sa atong mga kaigsunan, atong kapamilya, ang atong Ginoo labaw sa tanan, kaya muna usahay nga, dili na malipayo ng adlaw ipapahulay. Mo nang ang uban, muingon, Biyernes na gani, musanop ng adlaw, muingon nga, ay, Sabado na pod. Inay nga, ay salamat Ginoo, Sabado na pod. So makita nato mga kaigsunan, that is the reason why God wants us to experience this rest. Aron nga mamaligon ang atong espirituhanon nga kinabuhi. Yeah, mga kaigsunan, kinahanglan kita mahigbatas ka matuoran og sa realidad that nothing is ever built to last and to withstand the long haul. Imanin nyo na, wa, pagyoy na imbinto sukad, both living organism or bisan unsang material mga kaigsunan, nga mulungtad sa walay katapusan, nga mulahutay gyud nga way pahulayay. Ang mga battery karon sa cellphone, gipadakuan. Pero the more nga imong padakan ang battery life, mubugat sab siya, mudako sad ang battery. So gusto ra ba kita nga dugay malubat pero gusto po tagnipis, di man na magsilbi. So bantayan na to na mga kaigsunan. Di gina pwede nimong abuton ang tanan, aron lang gyud mainat pa nimo ang imong productivity. And if you want productivity, rest a while. Ang mga dagkong sakyanan, gina-upgrade na nila, gibabutangan nila og auxiliary nga mga tangke. Pero tuod, mudagan pa nagpila kamilyas mga kaigsunan, pero mahurot ra gihapon ang tubil ana. Kinahanglan gyud kang motubil every now and then. And that is what rest is giving us mga kaigsunan. Ang mga sundang kung sige lang nimo nag itigbas kay ganahan lang gikag daghang kaog magader nga mga kahoy maputol nga mga punuan in any given day imo ginang hakpon tanan bisag nangagibang na nangahabol na di gyud ka mo pahuwayg mubaid mga kaigsunan. Pildihon kas mga manglingkod kadali ug mubaid sa ilang mga sundang. Nganuman, kining pagpahuway is a sharpening tool for you to be able to maximize production. Walay bullpen nga mulahutay nga dili pwedeng di na kinahanglang tubilan ug tinta mga kaigsunan. Walay lapis nga musuwat lang gyud nga taman-taman nga dili nimo kinahanglang talhan mga igsuon. So kining mga stops nga gidesign sa Dios atoa, kinahanglan ta mahigmata niini kay nganuman aron we will get back in good shape, we will back in the right focus, we will become sharp again, and we will be able to do successfully the task that God has given us. And labaw sa tanan, mas mulungtad pa ang atong kinabuhi niining yuta mga kaigsunan kuyog sa itong mga minahal uban sa imong mga hinaguan o labaw sa tanan. Taas-taas patag mabuhat mga igsuon alang sa kaumhan sa Dios. Ang ginung magpanalangin ka na itong tanan, we will see you again Friday evening mga kaigsunan. This is our prayer. Hatag na ito ni Duke Ray, niyahang panapos nga bahin mo ang atong pagtakop nga pag-ampo mga igsuon. Mag-aampo kita mga kapaglaom. Gamhanan na mo nga Dios ni ini nga taknaa. Nagpasalamat kami sa kapahulayan. Imong gitaniyag ug gihatag ganhi kanamo. Nining atak na Ginoo, gusto na mo dadko ng among mga paghangyo sa among mga minahal ng mga kapaglaom. Ang paghangyo ni Josie Guerrero, alang kang Noli, Jose Nedi, si Gloria Guerrero, Mila and Edgar Bautista, o sa pagpadasig kang Lucia, Sheena, Nona, si Richard Mijares, and Joseph Britannia. Ginoo palihog ikaw magapanalangin ngadto kanila. Amo sad giampo Ginoo sa pinasahi. Alang sa kaayuhan among mga higala si Irene Rivera, si Annalyn Tando Faraon, gikan sa iyang problema sa iyang breast, mausab si Lerma and Rens UB Britannia, alang sa total healing. Ako sad giampo Ginoo si Army Valenia nga karon na naa sa
Adventist Hospital Davao, ikaw Ginoo magapanalangin ngadto kaniya. Amo sad giampo si Brother Arnel Tando nga nakaagom og disgrasya sa motor, palihog Ginoo panalangin siya. Si John Mark Assis alang sa iyang fast recovery and strength. Si Fel Belen Jr. alang sa iyaha nga minahal nga pregnancy sa iyang asawa ug alang sa fast recovery sa operasyon sa iyang anak, sa itiil sa iyang anak. Aniyaw sab si Aileen Vidal alang sa safe delivery sa iyang baby ni ining bulana ug si Akila Basabe alang sa mayong panlawas ug proteksyon. Lauman na mo Ginoo kay kini nga mga paghangyo dili nimo pakyason tungod kay ikaw na higugma ka na mo. Salamat sa pagtubag sa among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus.